Mabaw na pag-chicks guwapa. Grabe gayon mo birada. Ang forever playboy. Iyo Tonyo. Iyo Tonyo. Iyo Tonyo. Abang gabi. Hapon pa yun. Gani, sorry, nanan mo taga gabi. Ganyan na po, ganyan nga po, ha? Niyoton nga natangtingan. Sayo takaron nyo, kay nagtakhang silang Ben Harhar, kauban si Boy Ligwat. Amot lang kauban po dyan si Uncle Boy. Sige, naman-daman yung mga taksi-taksang kagalingon diha, mga driver. Sweet slabber. Di basta-basta. Ala sige yo, aron siya mismo makapanukad ta at tuwang patuyokon at tuwang mahiwagang Rolita! Bea. Asan ito nung yo? Pahambogay. Sige na, ikaw na doy. Sa may muhanga, may panghambog sa kuha doy. Kung may panghambog sa muhayo, sama na lang sa kuwang kagwapo. Lang, pildin ako. Pero kabaw ba kayo? Kabaw ba kayo nga ang atong buhaton karon nga pag panghinambog? Ay, pambugay na lang tag-joke. Insay mas katawan na joke ka na to. Nakay mo hadiya, basin na maulawan ka. Napay ako dariyo. Sige daw ba? Sa mga gipambiyaan tuod nga mga mag-uyab. Ni mga kapwa natong nasakitan tapos kung galing mangganing no, mahitabo na sa inyuhan ang ingana mga kapwa. Simple lang isulat niyo sa bato ang pangalan sa inyuhang uyab. Ay, kasweet ba na day? Asa may joke na? Pagumana na yun, pagumana yung magsulatan na siyang pangalan sa bato yun, tapos katong batong imong gisulatan, ilabay siyang naong. Ana lang kasimple para may balaw siya sa unsa kasakit ang iyang gibuhat sa imuha. Sakita na na. Pero asa ko napitam katawa niya. Anak ka. Sige, ikaw na biya. Unsa may mo may panghambog nga joke ka na to. Joke dito na. Biyaw seryoso mugod kayo ka doon. Pero sa nga na doon na. Nakasilingan ba? Nalingaw di ko niya kaganihan yung buntag ang hitabo ha. Wala din kaganiha kang kuhan kang Laila de Lima. Ganiha lang no? Buntag ba to? Buntag puntos. O niya yun, tapos Kanya kong silingan, ngongo ni siya, ngongo. Ito sa tindahan, palit sa Sprite. Naman niya aging sexy. uy, siksi ah. Anya siya, Mipsy. Naglibog ang tindera. Naglibog ang tindera. Sabi mo Sprite o Pepsi? Smart nga nga, smart. Bungi na yun, bungi. Bungi, ngongo gana. Lagi na po nagbalik ng mismong sexy. Ano na po siya, Mipsy. Libog na po ang tindera. Kalagot niya yung gitokang niya ang maungongo, ang bungi. Ano na yung bungi? Ano na yung tindera? Sumanggig ka, Pepsi o Sprite? Pagtalong ba? Kok. Samtang gitok doon. Kok. Luoy ko sa ngongoyog ito. Para ito na sa 90.7 Love Radio. Ako si Mike Kiling. Ako si Ea Tanya. Love Radio. Gani! Hirap talikuran na